Maayong adlaw kaninyong tanan, hinaot pa unta nga ang Dios kanunay magauban kaninyo. So, karong adlaw gusto lang kong magpasalamat sa tanan nga mitabang aron nga kita maka Bible study. Ang atong tuyo nga mahibaw-an nato kung unsa ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo, dili ang pag-converter o dili ang relihiyon, kundi ang relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang panahon namo dinhi sa Regina, maayo kaayo, talagsa ra mag-ulan, init og jutay, kadaghanan sa mga tawo nagbakasyon na. Ako po diri busy nga nagtudlo og tennis, nagtudlo ko og tennis sa mga tigulang, sa mga bata, ug naa po ko'y daghang mga tanom. Nakapupo na ko sa akong kamatis, sa akong cucumber, mga beans, dool na po na ako nga mapupo. Ang among mga burak diri, guwapo na kayong tan-awon. So walay paglangay-langay atong sugdan ang atong Bible study pinaagi sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat karon nga among tun-an, among tan-awon unsay makausob sa among kinabuhi. Kay ang imong pulong makausob sa among kasing-kasing. Ginoo, ubanan unta nimo kami karon nga aduna kami makuha nga mausob ang among panghuna-una, mausob ang among kasing-kasing aron nga kami moduol nga na kanimo. Ginoo, ikaw lang ang tinuod namo nga maestro. Panalangini kami sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana atong gitun-an ang kapitulo 2 sa sinulat ni Dr. Luke ni Lucas sa mga buhat. Kapitulo 2 sa buhat. Ang mga buhat, buti pasabot ang buhat sa Espiritu Santo sa mga bag-o, sa mga sumusunod ni Jesus. Ilabi na sa iyang mga disipulo, sa iyang mga apostoles, o gikan ni Pedro, ni Juan, o hantod ni San Pablo, o hantod nga si San Pablo nakaadto sa Roma. So mao ni trabaho, mao ni work sa Espiritu Santo. Karon ato usab mga gitun-an as a review nga si Jesus misaad nga maghatag ko og magtatabang kaninyo. So sa versikulo 1 o sa kapitulo 1, kapitulo 2, gihatag ni Jesus ang Espiritu Santo. Og unsa may resulta sa Espiritu Santo nga ilang nabaw-an, dinay hangin, dinay ilaw, dinay murag suga, and then nakasulti sila og pinulungan nga dili ilaha, naantigo sila. And then ang mga tao naglibog sila ngano. So si San Pedro nga milimod sa atong Ginoong Hesus, nga naglimod sa ni Jesus, talawan siya before, pero sa diha nakadawat na sila Espiritu Santo, matapang isog na, mosermon na si San Pedro. So sa dihang ang mga tao galibog, unsa may nahitabo nganong makasulti man sila og laing pinulungan. So di na gasugod si San Pedro og una niya nga sermon nga miingon siya nga kinahanglan kamo maghinulsol sa inyong sala. O pagkahuman ni ana sa versikulo sa chapter 2 versikulo 43, misulat si Dr. Luke, si Lucas ang magsusulat ni ining atong gitun-an karon. Ingon siya nga daghan pagyud nga mga milagro ang gihimo apan wala niya gisulat. Daghan. So usa sa mga milagro nga ing gihimo karon nga iyang gisulti mao nga
dinha nakita karon sa sinulat ni Dr. Luke sa kapitulo 3. Magsugod na kita sa kapitulo 3. So ang Bible sa New Testament magsugod sa Matthew, Marcos, Lucas, Juan, and then mga buhat. Acts sa mga disipulo. So ato nang basahon ang kapitulo 3. Guys, naa na ba mo dinha sa kapitulo 3 sa sinulat ni Dr. Luke? Atong basahon. Mingon si Dr. Lucas, si Dr. Usa ni anak kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon ang takna sa pag-ampo. So kining mga disipulo wala dayon sila mulagiw, wala dayon sila mobalhin kay sila mga Hudiyo pa man gihapon. So ang ilang tradisyon, ang ilang kultura nga mag-ampo 3 times a day sa usa ka adlaw katulo sila mag-ampo. Sila gyapon moadto sa templo aron sa pag-ampo. And then sa didto sa ganghaan sa ginganlag matahom. Akong gilantaw diri sa libro, kini ang templo nila. Posible nga kini ang gate nga matahom. Si usa sa mga Jewish historian miingon nga kini gyud matahom kaayo nga gate o dako kaayo ni 75 feet ang gitasan sa gate niya. So tinuod gini nga nahitabo, tinuod gyud ni nga adunay physical construction ni ining gisulti ni Dr. Luke. So versikulo 2. Dito sa ganghaan nga ginganlag matahom. So ni anang templo daghang kayong ganghaan. Usa ganghaan sa matahom. May usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Matag adlaw ihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos sa mga tawo nga manulod didto. Tingali ang iyang mga ginikanan sa pagpanganak, nalipay sila dako nga naa sila'y anak, apan ilang nahibaw-an nga kini adunay problema, bakol. So unsa man siguro gibati sa mga ginikanan nga ang ilang anak nga ilang gipaabot, bakol di ay naay problema. So kining bakol, wala sila'y ang gobyerno walay tabang. Sa among lugar diri na tabang ang gobyerno, pero aduna gyapon daghang makililimos dinhi. Pero dili gyud daghang ikumparar sa Pilipinas. So kini siya nagpakilumos or else mamatay siya. So pila na katuig siya nagpakilimos didto og hain man siya nagpakilimos. Didto sa templo kay nahibalo man siya nga ang mga tawo nga mosulod sa simbahan, mosulod o gikan sa templo, manghiga maayong mohatag. So nabuhi siya tungod sa mga pagpakilimos. So atong tan-awon. Versikulo 3, sa pagkakita niya kang Pedro ug Juan nga mosulod sa templo, nagpakilimos siya kanila. Gustong mangayo og kwarta. Sa pagkakita niya kang Pedro ug Juan nga mosulod sa templo, nagpakilimos siya. Versikulo 13. Versikulo 4, mitutok sila kaniya ug unya mingon si Pedro, tan-awa kami. Kadaghanan, bisag ako usay kung na ako'y kwarta, muhatag gyud ko kunay magpakilumos. Pero usay may impugong iya sigurong
iinom-inom lang ng kuan ang akong ihatag, so usay di po ko makahatag. Pero kadaghanan mohatag usab ako. So pero ang ilang kini makalilimos, ila kang tan-awon. Kung magkatutok ang mata ninyo, moingon siya kini siya mohatag. So kung dili ko gusto o kadaghanan, kung dili mo gustong mohatag, dili mo lang taw sa mata. Dili lain lang tan-awon. Kini sa versikulo 3, versikulo 4, si Pedro ug si Juan miingon, tan-awa kami. Siya ang miingon sa tao, sa bakol nga, tan-awa kami. So, kini lain, unsa siguro gibati sa kuan, sa bigar, sa makalilimos, nga si Pedro ug si Juan miingon man, tan-awa nimo kami. Instead nga sila ang mulantaw, siya kining mga disipulo siya ang unang, tan-awa nimo kami. Busa mitutok ang bakol kanila og nagpaabot nga hatagan siya limos. So nalipay siguro kaayo ning bakol nga wow, kining mga tawhana siguro mayo ang sinina, wala ta kay balo, siya ang miingon nga ho tan-aw nimo kami. So nakaingon na siya nga jackpot ni na ay maayo kayo ang kasing-kasing iya kung tagagdaghang kwarta. Maoy iyang iyang expectation, iyang paghuna-huna nga kini daghaning kwarta, daghang akong makuha karon. Pero unsa may natabo? Sa versikulo 6, apan si Pedro, miingon siya, wala ako'y salapi o bulawan. Wow, sa pagkadungog sa unsa man siguro feeling, unsa man siguro gibati sa makililimos nga wala ko'y kwarta di ay, wala ko'y bulawan, binakog na kay dakang ihatag, wala man di ay. Versikulo 6, wala ako'y salapi o bulawan, apan ihatag ko kanimo ang ania kanako. So miingin siya, unsa man siguro na ihatag ni ining duha ka tawo. Miingon siya, bantayan nato ni versikulo 6, miingon si Pedro, sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, tindog og lakaw. Wow! Unsa man siguro na itabo, walay kwarta nga gihatag, apan mas dako pa kaysa kwarta. Wala siya nag-expect nga adunay miingon kaniya nga tindog lakaw ang iyang gipaabot kwarta. Busa mitutok ang bakol kanila. Okay, just a minute. Miingon siya si Pedro versikulo 6, wala ko'y salapi o bulawan, kini mukhang very popular ni na ay mga kanta nga akong nadungog, wala ako'y salapi, wala ako'y kwarta, apan na ako'y ihatag nimo. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, tindog og lakaw. Wow, unsa man siguro may tabo? Nahibalo ba siguro siya sa ngalan ni Hesukristo? Unsa man ning ngalan ni Hesukristo? Unsa man ning ngalan nga importante kayo? Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, si San Pablo miingon nga si Hesukristo ang gabuhat sa kalibutan, si Hesukristo ang nagbuhat sa tao, si Hesukristo nagbuhat sa mga bituon. Sa ngalan ni Jesus, bantugan, powerful, sa ngalan niya, walay laing taong makaingon ani. Kay balo ko nga adunay daghang mga tawo moingon nga tawo lang na si Jesus. Pero sa ngalan ni Jesus, unsa may tabo? Og unya, versikulo 7, unya gigunitan ni Pedro ang tuong kamot sa bakol o gitabangan siya sa pagpatindog. Diha nalig-on ang mga tiil ug lutahan sa bakol. Wow, milagro. Walay taong makaingon ni ini.
ang ngalan lang sa atong Ginoong Kristo. Dinis among lugar na may hospital nga kung na-stroke ka or na-paralyze ka, adto mo dito, adunay mga therapy, adunay mga exercise, dugay kaayong maayo, ang uban dili maayo. Kini unsay nahitabo? Milokso siya. Buti pa sa banini, diha nalig-on ang mga tiil ug lutahan sa bakol. Versikulo 7. Diha. Dili dugay, kundi diha. Mao ni milagro. Hain man gikan sa ngalan ni Jesus. Gikan ba ni San Pedro ni Juan? Dili tungod sa gahom sa atong Ginoong Kristo. Versikulo 8. Milokso siya sa iyang pagtindog. Ako gani karon dili na ako makalukso-lukso. Makadalagang kog jutay. Apan kini siya, kabalo ba mo, 40 ni siya katuig nga bakol. Apan sa dihang giayo siya ni Jesus, nakalukso dayon. Milakaw kanila sulustim o siya naglakaw. Verse 8. Milokso siya sa iyang pagtindog ug milakaw kuyog kanila sulod sa templo. Siya naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdayeg sa Dios. Kung ang Ginoo unsa may natabo sa iya, unsa may iyang reaction sa dihang naayo siya. Kabalo mo, dinhi ato makita nagdayeg siya sa Dios. Kung naa di ay ang atong pag-ampo gitubag, the result mao ang pagdayeg sa Ginoo. Versikulo 10. Og nailhan nila nga siya mao di ay ang makililimos nga naglingkuranan dito sa ganghaan nga matahom sa templo, og natingala pa silang tanan sa nahitabo kaniya. Tinuod gyud matingala ka kay kada adlaw kadtong mga musimba makita nilang bakol pila ni kaadlaw kabisado nila nga kini siya ang bakol nga galingkod didto. Dinhi nakalukso siya, nakalakaw. Dinhi usab sa kalibutan karon. Daghan usab akong makita diri sa amuha nga mga bakol apan gasakay sila wheelchair. Ang ilang wheelchair na ay makina, battery operated. Kusog usab nga modalagan, kumpleto og suga, kumpleto tanan. Dili sila makaantos kay naa man sila wheelchair. Kini siya walay wheelchair apan nakalukso, nakalakaw. Kinsa man ni Jesus. Mangutana kamo sa imong kaugalingon. Basta lang ba ni siya nga tao? Si Jesus nagpabilin ba ni siya nga bata ninyo? Wala. Midako siya. Nagtudlo siya for 3 years. Nakita nila ang mga milagro nga gihimo sa atong Ginoong Kristo. Bisag namatay na siya, bisag miadto na siya namatay, nabanhaw, miadto na siya sa lugar sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang power, ang iyang gahom, di na gihapon. Kay miingon man si Pedro nga tungod ni sa atong Ginoong Kristo. And then, pariha sa Kapitulo 2, sa dihang ang mga tao na tingala nga makasulti na og laing sinultian. Si Pedro, una niyang sermon usab. Karon ni ining nahitabo nga giayo niya ang bakol. Ikaduha niyang sermon. So tan-aw na to unsa man ning gisermon ni San Pedro. Samtang nagkupot kang Pedro o kang Juan ang bakol nga naayo, ang tanang mga tao na tingala og nanagan ngadto kanila sa dapit sa ginganlag beranda ni Solomon.
So dito na sa sulod ay mong tan-awon panitag ikaw tuad dito na tingala ka o ngano maning bakol galing galukso-lukso galakaw naman. So matingala normal na matingala ka. So karon nagsermon na si Pedro. Ngano unsa may nahitabo niini. Sa pagkakita ni Pedro, versikulo 12, sa mga tao, miingon siya kanila, mga taga-Israel. So kining mensahe para niya sa mga taga-Israel o para usab ni sa ato kay silang tanan dito Jew, Hudiyo. Mo niyang introduction, mga taga-Israel. Wala ko kay balog unsa mo sulti si San Pedro o unsa ang iyang tuno sa iyang sermon. Pero wala ko kay balo pero ambot unsa siguro mingon siya mga taga-Israel. Nganong nahibulong man kamo niini og inyo man kaming gitutukan. Naghuna-huna ba kamo nga gipalakaw namo kining tawhana pinaagi sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Dios nun? Wala ko kay balog unsay mosulti si San Pedro. Maybe someday kung mamatay ko, magkita mi ni San Pedro sa langit, ako siyang pangutanon unsa man gusto kong maminaw sa ikaduha nimong sermon. Pero so miingon siya nga Israel kamong tanan. Unsa man yung pagdahom nga gikan ba ni kanamo o sa among pagka-relihiyoso? Versikulo 13. Miingon dayon siya ang Diyos ni Abraham, ni Isaac o ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Ang sulugoon capital letter, apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan o sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan og buhian unta siya ni Pilato. So niining versikulo 13 unsa may atong mahibawan mahitungod ni Hesus. Niingon siya ang amahan ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ang Dios nga atong katigulangan na ipulong nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Hesus. Nagpasidungog. Walay laing iyang gipasidunggan ang amahan kundili ang atong Ginoong Jesucristo. Gipasidunggan niya dinhi sa akong giingon ninyo na sulugoon. Kung ang Bible interpreter mag-ingon nga sulugoon na ay capital letter, ang buot ipasabot Ginoo. So dinhi atong mahibaw-an nga siya gidayeg sa amahan o siya gisugo sa amahan. Unsa may gisugo? Nahibalo na kita. Miani siya dinhi aron sa paglukat sa imuha o sa akong sala. Nagpalansang siya sa cross. And then verse 14, ato sa mahibawan kung kinsa ni Jesus, siya ang balaan og matarong. Apan wala ninyo siya dawata og inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno or killer. So verse 14, versikulo 14, unsa may atong makita mahitungod ni Jesus. Ingon si San Pedro, siya balaan. Unsa may buot ipasabot og balaan. Duha ka pulong nga gihimo nga atong mahibawan kung kinsa si Jesus. Number 1, siya ang balaan, and number 2, matarong. So makaingon kita unsa man ning balaan? Unsa man ni sa original nga sinultian? Balaan, buot ipasabot gilain. Gipili, siya ang gipili. Siya pinili ang atong Ginoong Jesucristo. Pananglitan lang ni, kung naay mangga, pila ka libo ka mangga, magpili kag usa. Kay mao ni pinakamatahom nga mangga. Mao ni pinakalami nga mangga. Mao ni gipili. Ang atong Ginoong Jesucristo gipili gilain. Buti pa sa mo na buti pa sa balaan siya. Pinili usa lang ang gipili. And then ato usab dining mabawan nga siya matarong. Si Jesus gipili matarong
Unsa man ning matarong? Matarong walay sala. Si Jesucristo lang ang walay sala. Naabay mga leader karon sa kalibutan nga walay sala? Ang atong Ginoong Jesucristo lang. Siya lang ang dapat, siya lang ang worthy na ilansang ihalad kay wala man siya sala. Good. And then punta mo adto ta kita sa versikulo 15. Miingon si Pedro sa iyang siya, o gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanaw siya sa Dios ug kami mga saksi niini. Mao siguro na pagsulti. I'm not sure kung giunsa pag sermon ni Pedro. O unsa gisulti og gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Unsa man ning tinubdan sa kinabuhi? Unsa may pasabot tinubdan, sinugdanan sa kinabuhi. Una-una si Jesus ang tinubdan, sinugdan sa kinabuhi. Kinabuhi nga physical, kinabuhi nga espirituhanon. Kay atong mabasa usab sa Biblia nga si Jesus ang gabuhat sa kalibutan, siya ang gabuhat sa mga tao, o si Jesus usab gabuhat sa mga bituon, pila ka bilyon nga bituon, siya ang gabuhat. O sa kinabuhi nga espirituhanon, siya ang sinugdan, tinubdan. Siya ang spring of living water. And then versikulo 16, og ang gahom sa ngalan ni Jesus among gituuhan maoy nakaayo ni ining tawhana nga inyong nakita og nailhan. Nakita ninyo, nailhan ninyo ni siya. Ang pagtuo kang Hesus maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Ang gahom sa ngalan lang ni Hesus adunay gahom. Ang ngalan ni Hesus, unsa man ang ngalan sa ilang original sa ni Hesus? Joshua, bot ipasabot manluluwas, gidihugan ang ngalan niya. It's so sad kay ang ubang mga tao kung masuko sila ilang gamiton ang ngalan ni Jesucristo. Kung masuko sila, mamalika sila, ilang gigamit. It's so sad nga gamiton sa ubang mga tao. And then unsa itong mahibaon ni Jesus dinhi sa versikulo 16, og ang gahom sa ngalan ni Jesus. Nahibalo ako nga daghang mga tao, mga relihiyoso nga gamiton nila ang ngalan ni Jesus og para makakwarta sila. Daghang mga tao nga nadato, gigamit nila ang ngalan ni Jesus. Kunwari nga nakaayo sila apan wala di ay. So mag-amping kita nga ang ngalan ni Jesus gamiton sa maayo. O dinhi at usab nga mahibawan nga ang pagtuo kang Hesus maoy nakaayo kaniya. Kinsa may gatuo niini? Wala ta kay balo nga kining bakol miingon siya mituo ko ni Hesus, apan si Juan, si Pedro mituo sa gahom ni Hesus. Dako silang pagsalig. Matingala kita, giunsa man nila pagkahibalo nga ayuhon. Kay lain kayo moingon sa ngalan ni Jesus maayo ka. Kini sila dako nilang pagsalig. Kay naka-experience naman sila sa buhi pa ang atong Ginoong Kristo, gisugo sila nga mang-ayo usab og naayo. Tingali nga si Pedro nakadungog sa pulong sa Espiritu Santo nga ayuhon nimo ni. Dako niyang pagsalig. And then ang versikulo 17, ug karon mga kaigsuonan,
Nahibulo ako nga wala kamo masayod sa inyong gibuhat sama sa inyong mga pangulo. Mingon siya, wala mo kahibulo sa inyong gibuhat. Baliko na itong jutay. Unsa may dakong na nakuha sa bakol. Unsa may importante unta sa iya. Importante niya nga siya makakwarta. Wala siya magdahom nga ayuhon siya. Karon tan-aw nato ni i-analyze nato ang sitwasyon, ang principle. Unsa may pinaka-importante di ay sa kinabuhi. Kanagang pinaka-importante din, number 1, daghang pagkwarta, naa ba kay bagong sakyanan, naa ba kay gwapo nga balay, ug unsa pa na, maayo po na, pero unsa man gyud pinaka-importante. Giayo siya sa espirituhanon usab. Ikaw ug ako, ang importante nga kita maayo sa espirituhanon. Versikulo 18. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, gipahibalo dugay na. Pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan mag-antos ang Misayas o gituman kini sa Dios niining paagiha. Ang bote pasabot niya, nga nasulat na sa Biblia nga ang Misayas, ang manuluwas nga ing ipadala mag-antos. Sa in English, the suffering Messiah. Wala nila nakuha ni kay ang ilang paglantaw sa mga Hudiyo nga ang Misayas nga gihatag usa ka general, usa ka political leader, dili usa ka leader nga mag-antos. Si Jesus gaantos. So, versikulo 19. Busa, mingon siya, therefore, nagsermon ako ninyo, na akong gisulti, mingon siya, karon naagyo mo'y buhaton. Ang sermon, kinahanglan nga makapausob sa tao. Dili lang nga nagustuhan nimo nga maayong musulti, apan makausob sa imong kaugalingon, na ikaw makahatag og decision. You can give decision. And then, unsay moon, mingon siya, busa paghinulsol. Sa una niyang sermon, unang sermon ni San Pedro, mingon siya paghinulsol sa sala. Paghinulsol kamo og balik sa Dios. Aron papason niya ang inyong mga sala. I-erase ang inyong sala. Unsay himuon? Paghinulsol ug mingon siya balik. So buot ipasabot sa ato nang gitunan ang paghinulsol, kung ikaw layo sa Ginoo, balik ka sa Ginoo. Kung ikaw ang imong kinabuhi walay Ginoo, wala si Jesus, ang paghinulsol buot ipasabot, balik ka sa Ginoo, magpaduol ka. Kung ang direction sa imong kinabuhi norte, nga walay pag-asa sa espirituhanon nga kinabuhi, balik ka, paingon ka sa south. Ang kung ipasabot lang nga ang direksyon sa imong kinabuhi, usbon mo balik sa Ginoo. Mao nay paghinulsol. Ato nang kinahanglan dili nato na malimtan. So mingon siya sa mga tao, hey, mingon sila, unsa siguro ilang paglantaw ha? Nga kami mga Hudiyo, relihiyoso kami. Moadto mi sa templo, sa simbahan, tulo sa usa ka adlaw. Daghan silang himuon, daghan silang seremonyas, daghan silang ampo nga game memorize. Apan si San Pedro miingon, hey, dili to importante. Ang importante nga ikaw ug ako moduol maghinulsol sa atong sala. O unsay giingon dire? Papason, i-erase ang sala. Na gini giingon sa Bible nga bisag unsa kadako sa imong sala, gikan sa east, sa west, papason niyang tanan. Maunay
paghigugma sa Ginoo sa imong sakawa. Mao nay himuon kung kita mosalig ni Hesus, papason ang imong sala. Kalimtan niya ang imong sala. Wow, unsa man ning klaseng Ginoo nga mapasayloon. Kay bulog mo usab, kung ikaw sumusunod ni Hesus, kung gusto ka mosunod, ikaw usab mo pasaylo sa mga tao nga nakasala nimo. And then, verse 20, moabot kaninyo ang bag-ong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo. Ug unya ipadala niya ang Misayas, si Jesus nga iya nang gipili alang kanimo. Si Jesus musulod sa imong kasing-kasing kung kita maghinulsol. That's wonderful. Matahom kayo ang gisulti ni San Pedro. Si San Pedro gyud ang gasulti niini. Mutuo ba mo ni San Pedro? Ako mutuo ko ni San Pedro sa iyang gisulti. And then, kinahanglan nga magpabilin siya sa langit hangtod si Jesus niya giingon, hangtod nga moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iyang balaan nga mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat. Si Jesus kaliwat nila. Ingon niya siya, nagpadala kanako, kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang gisulti kaninyo. Hey, si San Pedro miingon, kinahanglan tumanon ang gisulti ni Jesus. Asa man nato makita karon ang gisulti, ang pulong ni Jesus? Naa ba sa newspaper? Naa ba sa TikTok? Naa ba sa Facebook? Naa ba sa Messenger? Naa ba sa inyong cellphone? Alam, kay balo ko nga, we are spending time nga siging galantaw-lantaw sa atong cellphone, sa atong telephone. Pero jutay lang panahon nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo naa sa Biblia. Mauna usa ka rason nga kita gatuon. Mutuo ba mo ni San Pedro? So kung mutuo mo ni San Pedro, importante nga magbasa sa Biblia kay naa ang pulong ni Jesus. Kung naa mo'y leader sa inyong relihiyon nga magbasa, nga magtuon lag 5 minutos or 3 minutos paghuman halukan ang Bible, ina nga daghanon nimo, tun-an gyud nimo kami may tungod sa pulong ni Jesus. Abrihan gyud ang Bible, tun-an og seryoso. Mao nay gisulti ni San Pedro kung gusto ka mosunod. Unsa gisulti ni San Pedro? Ang dili mutuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawosan Dios og puohon. Wow, lisod kay ang gisulti ni San Pedro, puohon. Kung dili mutuman sa gisulti ni Jesus. Og ang mga propeta sugad kang Samuel naghisgot usab may tungod ni ining mga adlaw kining pag-abot karon. Verse 25, ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo og kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Kasabutan, covenant. Sa pag-abot na ni Jesucristo, bag-o na ang covenante, bag-o na ang kasabutan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Pinaagi ni Jesus, panalanginan ang tanang tao din sa kalibutan. So si Jesus ang panalangin. Busa, therefore, mingon na si San Pedro, busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon, capital letter, kinsa man ni, o gipadala pag-una nganha kaninyo, aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagpabiya kaninyo gikan sa inyong pagkadautan. And siya magbiya gikan sa pagkadautan. Ang buot ipasabot tingali ni San Pedro ani nga kamo wala mo mosalig ni Hesukristo.
ang inyong gisaligan, ang inyong kaugalingon lamang pagkadautan, mingon siya, musalig kita sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may atong buhaton karon, nahuman na ang kapitulo 3. Ang ako lang pangutana ninyo, kung kamo dakong pagsalig ninyo pagtuo ni San Pedro, kinahanglan mosalog usab kamo ni Hesukristo sa atong Ginoo nga mao'y tinubdan sa kinabuhi, nga walay kinabuhi, nga walay katapusan. Miingon usab siya, kinahanglan motuo kita mosalig sa gisulti ni Hesukristo. Basa sa Biblia, motuo kita sa gisulti ni Jesus. Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat karon nga ikaw di ay nahigugma kanamo, nga ikaw ang sinugdan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, bisag unsa ka lisud sa among kinabuhi karon, sa among sitwasyon, misaad ka nga kung kami motuo mosalig kanimo, imo kami pasayloon sa among mga sala, o ikaw nagpreparar og lugar na kung kami mo panaw na dinis kalibutan, uban kami kanimo. Daghang salamat sa maayong mensahe, nga ikaw ang maayong mensahe. Daghang salamat ni San Pedro, ni Juan. Daghang salamat ni Dr. Lucas nga mo'y gasulat. Ginoo, uban kami tanan. Pasayloa kami sa among mga kasalanan. Tudloa kami unsaon paghinulsol sa among mga sala. Sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen.